Basihan aga police report sa Mandaue City Police Office sa Police sa Station 5, mao ni ang unod sa police report mga kabombo. Matupad to whom it may concern. This is to certify, mao ni ang police blatter, entry number 11270-11273, Pizza, August 7, 2023. Matupad rin sa police blatter, entry number 11270, alas 2:05 sa kadlawon, August 7, 2023. Usa ka negosyante nga 43 anyos, lalaki, single, nga nagpuyo sa Felicitas Village, Barangay Luok, Dakbayan sa Mandaue, personally appeared. Naabot nga to sa police station og ni-report nga matod pa alas 10:30 sa gabi ang suspect naa sa area sa Felicitas Village. Alas 10:30 naa sa Felicitas Village gada og armas. Nya naniun og armas nang gukod pagtaw, nang haras pag mga tao. Ang maong nakabunit nya armado. Loaded pagyud ang armas. Tungod ana naalarma in town sila og nanawag sila og pulis kaning usa ka negosyante nga taga Luok, Mandaue mga kabombo. Ang suspect matod pa sa diya gipangutana kinsa ka pagpaila kinsa ka. Ingon siya nga taga Station 5 ko, pulis ko. Taga Station 5 ko, pulis ko. Nakabunit og mask. Nakabunit ha kay iyang gi-hide ang iyang identity. Unya unsa pagkaunsa nga armado man. Unya di man day siya pulis, nanawag og pulis ang maong mga biktima pag-abot sa mga pulis og tuara na siren nga ang maong napapulis-pulis usa day ka civilian nga armado nga nanion og armas mga kabombo. Tuod man gi citizens arrest ang maong suspect si Acertain Darwin. Unya sumpay sa maong blatter, entry number 11271, alas 2:00 sa kadlawon sa susamang adlaw mga kabombo. Ang suspect ug ang biktima niadto sa istasyon aron sa pagpahigayon og investigasyon og verification in relation sa blatter entry number 11269 o 11270 regarding sa trouble alarm nga nahitabo sa Felicitas Village, Barangay Luok, Dakbayan sa Mandaue. Sa police blatter entry number 11272 mga kabombo in relation sa blatter entry number 11270 alas 2:20 sa kadlawon matod pa sa report sa susama nga adlaw matod pa ang duha kunoy duha ka mga suspect o duha ka mga tao matod pa sakay sa usa ka expander. Expander nga sakyanan. Makita man na kay ato man ipakita tong Facebook live dato. Tanawa tong Facebook live. Makita ninyo ang sakyanan mo na color black expander na. Mo na nga sakyanan gisakyan sa mga suspect kana itom nga sakyanan. Gihiyusan nagtuyo para di na kadagan mga kabombo. Ang mga tao dito lagot kayo. Muna gihiyusan lang tuyo mga kabombo kini maong kuan. Kini maong sakyanan. Expander. Ang plate number mao ni J as in goat, Apple nya V, JAV 7274. Nga naka-trigger kanamo mga residente upon confronting him. Tiaw mo na. Nga doon na kuno duha ka mga tao sakay sa expander nga sakyanan color black gikonfrontasi sa mga tao o nagunsa sila diha. Sus unsa pagkaunsa nga gipangtionan kunog armas ang mga tao didto mga kabombo. Gipangtionan og armas diha pati usa ka lalaki nga gigukod sa armado, ang lalaki naka kat in town og mansanitas. Unya mato pa ang lalaki nagpaila ko nga taga Station 5 ko, pulis ko, tiaw mo na. Taga Station 5 kuno siya, pulis kuno siya, naniun sig armas mga kabombo. Mo nang
kuan kanana ang nanawag og pulis ang mga biktima kay sa pag verify klaro kung pulis magyud kay nabaday pulis nga makabunit nagbunit di maklaro ang naong mata ray makita nabay pulis ingon ana gipangutanan unsa mo diri sir nasuko naniog armas Asertin Darwin matod pa ang maong suspect ug ang mga biktima gidangan to sa police station for further verification, for further investigation, mga kabombo. Sa police blatter entry number 11273, alas 2:20 sa kadlawon sa susamang adlaw, sumpay sa maong blatter, nidangob sa nga to sa Station 5. Kani nga blatter ba, ang nagsuwat ani kay murag wa makadimao ang iyahang pag-narrate sa nahitabo. Bitaw, bati murag butsukoy ang nagsuwat ani nga maong blatter mga kabombo. Matod pa nga, dinangop ko nung ato karon sa police station alas 2:20 sa kadlawon. Unya, matod pa kay nidangop sa police station, unya nagpatabang sa police, citizens arrest, kay matod pa to file and ask help to our police officers to arrest him for the attempted murder. Kay ang biktima ko no nangayog tabang kay mo-file sa og kaso kay buot siyang patyon sa suspect alas 10 pa lang sa gabi naa didto nakastambay daan ang sakyanan nga expander nga black gisakyan sa mga suspect. Hangtod gikan sa alas 10 hangtod sa alas 4 sa kadlawon walay aksyon gibuhat ang mga pulis kay mura kunogda ang katong suspect dunay connection sa mga kadagkuan sa pulis diya sa Station 5. Laktod pa kay istorya murag mo cover up ang mga pulis ani diya sa Station 5 diay. Unsa man ni kanang do na matoy pagtugot sa mga pulis nga yato arito harasa mga tao didto. Alas 4 sa kadlawon walay action game mo kuno ang mga pulis mga kabombo. Hangtod nga naka-eskapo ang suspect. Naka-eskapo ang suspect sa police custody. Ang suspect nasa police station under police custody, naka-eskapo. Unsa man to? Nakaikyas or gipaikyas? Nakalayat or gipalayat? Lahi man ang nakaikyas o gipaikyas. Lahi po ng nakalayat o gipalayat. Tiya mo na nga hangtod alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon, walay action game mo ang mga pulis, wa gani gipreso. Wa gani gipusasan nga bugat man tong kasuwa grade 3 to. Di na to kinahanglan pag warrant of arrest, automatic na naniog armas. Naniog armas Unya sige mo, wala gipreso, wala gipusasan, nakaikyas ang suspect. Nakaikyas si Darwin. Nakaikyas or di paikyas. Matod pa sa istorya murag Chris Darwin driver kuno sa usa ka negosyante nga babae nga si Asertin Jessica mga kabombo. Na ay attempted murder nga nahitabo, napay usurpation of authority kay nagpaila siya nga pulis. O sa gibuhat sa mga pulis sa Station 5 gatanga, gamika, gaya-iya lang agi. Ano yung gibu? May lang mo sa mga yamok-mok. May lang mo sa mga gagmay nga mga ultimo nga mga dinakpan. Yan inuhon yung padlak pero kaning yunani nga naisakyan na, nai-auto. Unya matod pa kadudahan kang lihok sa maong suspect kay mura kunog police asset or naay connection diya sa mga kadagkuan sa kapulisan or doon ako ni connection ni Kernel. Kinsa man is Kernel? Mura kunog dunay assert doon ako ni Kernel. Nga nagpaluyo aning Darwin mga kabombo mo na nga nakaikyas or gipaikyas ni. Matod pa nga sa remarks, as the report of the responding officers. Matod pa sa ni-responding nga mga police officers. There was no arrest. Kabugo aning pag-istorya Remarks, as the report of the responding officers, there was no arrest. Wala kuno'y dakop na nahitabo. There was no arrest man. And escape. There was no arrest and escape as alleged by the reportee regarding the incident.
walay dakop na hitabo, walay eskapo na hitabo. Uy, unsa ito naliog armas di ay, nga gida sa police station, yung awagtang nagkalit, wa dito nakaikyas. Paita ning blatira, oy. Klaro naman kaning binuang ning pagkasuwata. Kinsa gasuwat ani Police Staff Sergeant Antonio Descarten. Kinsa gablatter Police Staff Sergeant Antonio Descarten. Ha? Napay in English nga murag ako di man ko mayog in English no, pero murag bumintaha pa siguro ako mobuhat og gaspat report oy. Mga pa wala kunoy dakop na hitabo unya wala kunoy nakaikyas. Asa mas Darwin? Dikuaan ba to yung profile? Oh, kinsay tinuod pa nga ni Darwin, taga-asa siya, minyo ba siya? Ha? Unya, o say background Darwin, negosyante ba, trabahante ba? Wa gid ko ay profile makabumbo. Makapaduda kayo na yunani man inyong dagan sa investigasyon. Ha? Kay mura man og gitabon-tabonan mas mga pulis diya sa Station 5 police station ang nahitabog kini pagpangharas sa usa ka certain Darwin sa mga tao diri sa may Felicitas sa village, Barangay Luok, Mandawi. Nakugang-kugang in town ang usa ka negosyante makabumbo kay giatngan day siya daan. Giatngan siya daan, gaana pag-armas dito ang suspeko niya. Naay mga tao dito pagtiunan pag-armas. Nanggukod pagtaw ang katong matod pa armado. Gipangharas pa mga tao ito nga nangagi, mga kabumbo. Amawa ni, may lang tali, buprisog mga yamukmuk, o yung mga suspect nga, doon ay kapits goberno, nakaikyas man. Ako nagduda ko nga wakto makaikyas to maog suspetsado. Nagtuo ko nga gipaikyas to mga kabumbo. Nagtuo ko nga gipaikyas to, desidido mo file o kaso ang negosyante. Mabulit mablatter dito, mabitaw gi citizen's arrest, mamutang nga gida sa police station kay papreso. Jesus Maria Jose pag alas 4 nakaikyas manon. Adios kinsa may hipe diya sa Station 5 Mandawi Police Station. Kinsa may tuwag director sa Mandawi City Police Office. Unta buhatan ning action in town oy. No one is above the law. Bisag kinsa nang suspect diya, itanggong tana, ipreso tana, pusasan tana. Seryoso kay pasangilo, naniog armas, nang haras sa mga tao, nang gukod pa, naay pulis, naay mga tao doon, gipanggukod niya, armado, kaya matupas mga tao, kanang kutob sa mutanaw kay, nang harason. Mato ang katong expander nga sakyanan, di nakatras, kaya babagag sakyanan dito nga auto, mato nga nababoy ang sakyanan, di nakatras, o nahitabo, nababoy ang mga ang suspect usa sa kadanaag sakyanan ang usa nakaikyas sa dinggi pangutana pag-abot sa mga pulis kinsa ka gi-flashlightan kinsa ka pulis ni sa Station 5 paggawas tangtangang bunit pagtangtang sa bunit oy a certain Darwin man civilian paitaw mo ning kalakiha oy may lang tadi mo checkpoint og mga motor og naay mga kaludahan atong kanani ang rekisahon dito niya o si tawag ni bisag wala mga klarong ebidensya rekisahon niya pagkasab-an pa niya di ay suspect ang klaro nanion oy nakaikyas o gipaikyas ni